Muna kon mahigugma ka sa Ginoo, mahigugma ka sa imong isikataw, mahigugma ka sa imong kinabuhi, doon na kay paghigugma sa imong kinabuhi, di ba tanawa? Ang kinabuhi, puno kayo sa kahulugan. Ug mao na ningon ang Ginoo, ang yugo nga akong gisangon ninyo, gaan kay nga naman, iya man tang tagaag yugo suma sa gugma, nya asa man magagikan kanang maong gugma, gugma gikan sa Ginoo. When you feel and you experience that you are loved by God, mao nang doon na gyud kay kasiguruan sa imong kinabuhi. Kay kanang gugma god, di ba tanawa kon makasinati ka sa pagmahal o paghigugma sa usa ka tawo, doon na ba kay kahadlok? Wala. Gaan kayo ang imong kinabuhi at tubangan sa tawo nga nahigugma nimo. Di ba? Nakamatikod ba mo nga kung nahibaw ka nga kanang tawhana nahigugma nimo, nya dako kayo siya gugma nimo, di ba? Gaan kayo ang imong kinabuhi kay bawo man ka nga kanang tawhana nahigugma gihigugma gyud kaniya. Mao na nga wa kay kahadlok sa imong kinabuhi kay ngano man nahibawom ka gihigugma ka. Labaw pa kung nahibaw ka nga gihigugma ka sa Ginoo, mao na wa kay kahadlok